man ka, daghan kayong salamat. Kay sarap mabuhay sa mundong ito. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hey ma'am, may buntag. Ma'am Junelyn Aguirre. Namang buhay gipa-deliver si ma'am, food package. Dito may gikan sa inyo niya, wala man ka na mo nabtan. Mati ka kabalo din nagkuan ni order? Wala chat ko kay Balo. Si ma'am ang gipa-deliver ma'am, si mo nakapangalan? Daghan kayong salamat. Pero ako pa ni siya kulang ma'am. Ay, pero noon, okay na. Bali 3.5 na lang kulang niya ni ma'am. Kay kuan man ni siya ka food tray, 7 ka food tray tapos isa ka return billing nga 5 kilos. No. Ay, pakita mo na. Abis akong surprise niya ka ng kuan. Ako tayo pabayaron. Oh, mamanggoy kuan ma'am, tugo sa mga kakulangan pa daw bayad. Yan, saan na ron ma'am? Di kami pwede mabalik kay pagkaon man ni. Okay lang, sige lang. Bayaran na lang ako. Bayaran ko na. Kuan, daghang ang food nila. Kung alam na ipakaon sa mga kauban. Bayad pod. Kuan lang po ko. Yung ko donation pa. Sige ma'am, sige ma'am. Ali ma'am. Kaya pa sige makaabot og 3.5. Di sige. maripanan ako ang bayad nila. Mo yun. Ano na lang, sige. Ali. Lalo na sa sandaling kayo ay narito, kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Surprise! Mayong buntag, may buntag sa tanan. Before may magsugod ma'am, magkaila sa Daimi. Kami di ay ang EM Digos Flower Shop. So nami diri karon ma'am para ipahatod ning sorpresa ni Cinder. So ma'am, kay birthday man nimo, kantahan ka na mo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay ma'am, happy birthday. Make a wish ma'am and blow your candle. Wala na kayo wish. Wala kayo ma-wish. Wala na kayo ma-wish. Basta good health lang per me. Yeah. Happy akong family ug ako ang mga kauban. Salamat kay Kitchen. Surprise to kayo. Kung kinsa man ka, daghan kayong salamat. Basta mo na to. Okay ma'am, blow your candle ma'am. Okay, happy birthday ma'am. So ma'am, wala siya message ma'am pero nagpaila siya o kinsa siya. Gikan kay Cyril, Ivan and Nicole. So sila din nag-surprise sa mga ma'am. Thank you Jud kayo. Kabalo na ko. Sa ako ang pagumangko na sa gawas. So sa may masulti nimo ma'am, nag-surprise kasi mga pagumangkon. Ay, Sarah, bantay lang ka ha. Gipahila ko nimo. Dapat pagkatawa akong ko nimo. Sagla mo, tawag ko nimo niya. Tawag. Ako sang preparahag food ako mga kauban. Thank you. Thank you kayo. Labi na sa inyo ha nga nag-deliver dere. Thank you so much. Oh, salamat ma'am. Okay, Happy birthday pag-usab. Thank you. So ma'am, naman kay 2,000. 2,000 na siya mama. One time na lang ako kulang. Ni-request si sender ma'am nga naman daw kay 2,000. Pasayawon daw kaniya. Kaubang yung mga ka-work ni. Kaya daw mo daw. Okay. Sige. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan
Unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang ang Digos Flower Shop lang doon.